Sige, so dirita sa atong padayon nga pagtuon. So nanata sa leksyon 5. 5. So kagabi atong natun-an ang maayong balita may tungod kang Jesus. So gitawag siya nga manluluwas o Ginoo. So karon ato siyang tan-awon kung nganong manluluwas man siya. So karon nga gabi ang atong tun-an ang pagkamakasasala sa tanang tao. So atong tan-awon kung tinuod ba nga makasasala ang tanang tao? Apil ba ang bata? Sa unsa nga paagi nga ang tanang tao nakasala? Ug unsay silot sa atong pagpakasala at tubangan sa balaan nga Dios. So akong basahon ang Bible. Ingon sa Bible sa Roma 5:12. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. So dinhi ingon pa sa Bible, miabot sa kalibutan ang sala. So sa Genesis 3:1-7 makita nato nga ang unang tawo nga si Adan ug si Iba mao'y unang nakasala ngadto sa balaan niya Dios. So akong basahon ang Bible sa Genesis 3:1-7. So si Adan ug si Iba ang unang tawo nga nakasala at tubangan sa Dios. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babay, gidid ang madaay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kun mo supako namo kini, mamatay kami. Lingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo, gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay daotan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy manindot og lamiang kanon ang bunga niini ug makahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini o unya giatagan niyang iyang bana ug mikaon usab siya. Sa pagkauman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy igira aron itabon sa ilang lawas. So sila ang unang nakasala didto sa tanaman sa garden sa Eden ug sa diha nga nakasala si Adan, gipasa niya ang kinaiya nga makasasala ngadto sa tanang tao. Apil ta. No? O kini nga kinaiya nga makasasala, apil niini ang bata. Sa diha nga iburos ang bata, nagdala siya sa kinaiya nga makasasala. Mo nang ingon sa Bible. So buti pasabot nga apil ang bata napasahan sa kinaiya nga makasasala. Akong basahon ang Salmo 51:5. Salmo 51:5. Ingon sa Bible, apil ba ang bata? Apil. Tanaw na to. 51:5. Ingon pa niya, daotan ako sukad ako mahimugso ug makasasala sukad ako ipanamkon. So bot ipasabot nga daan na siyang daotan sa wala pa gani siya mataw, wala pa siya anak ug makasasala sukad ako ipanamkon. Sa diya nga giburos siya. So bot ipasabot nga dili gayon mahimo nga magkinabuhi ang tao ngadto sa Dios tungod kay kinaiya niya nga
makasasala. Sadya nga ang tao nga si Adan nakasala, ang tanang tao usab napasahan sa kinaiya nga makasasala. So mao na nga walay tao nga maayo, tanan tao dautan. Kaya nga naman napasahan sa kinaiya nga makasala tungod ni Adan. O mao na nga dinhi sa atong gibasa ganina, ingon pa sa Bible nga atong gibasa ingon pa niya, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, mo na si Adan. Og ang sala nagdala siya og kamatayon. So ingon pa diya, unsay bayad sa pagpakasala ni Adan? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao nang ingon sa Bible nga atong gibasa, ang sala nagdalag kamatayon. So buot ipasabot niya sa Genesis 2:16, sa diha nga ang Genesis 2:16 akong basahon. 2:16. Ingon pa niya giingnan niya ang tao, makahimo kang pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga naghatag og table unsay maayo ug unsay dautan. So mao na nga sa Genesis 2:16, giingnan sa Dios ang tao nga dili mukaon sa kahoy nga nag-ila sa maayo ug dautan, kay kung mukaon siya niini mamatay gayud siya. Pagkaon ni Adan, wala dayon siya mamatay. No? Wala siya mamatay sa pagkaon ni Adan. Ang Bible, mao na nga lugay pa siya namatay, 900 pa kapin ang iyang edad, aya siya namatay. Pero ang Bible nagsulti siya nga adunay tulo ka klase sa kamatayon nga ma-experience ni Adan. Muna nga sa pagkaon ni Adan, wala sila dito namatay, pero sa katapusan namatay rapod sila, maupod si Eva. So mao na nga dinhi adunay tulo ka klase nga gihatag ang Bible sa gahisgot sa kamatayon. Una, espirituhanong kamatayon, mao nang mahimulag kagikan sa Dios, espirituhanong pagkahimulag gikan sa Dios. Bot ipasabot niya, bisan pa kung buhi ka pero patay ka diha sa atubangan sa Ginoo. Bisan buhi ta pero patay ta atubangan sa Ginoo, ingon sa Bible tungod sa atong pagpakasala. Ingon sa Efeso 2:1, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagka makasasala. Bot pasabot sa patay, walay kinabuhi nga gikan sa Dios. Manang ingon sa Bible, manang makasala ta atubangan sa Dios ug wala tay kinabuhi, patay ta tungod sa atong pagkadautan ug pagka makasasala. Manang ingon sa Bible, ingon niya nga wala tay kinabuhi. Subot ipasabot wala tay paglaom. So ang ikaduha, physical nga kamatayon. Mo na nga ang tanang tao mamatay gayud. Mo na nga walay tao nga dili mamatay. So tanang tao moagi gyud sa kamatayon matapos ang iyang kinabuhi. Mo na nga dinhi daghan nga matay diri ug tanan pud ta moagi sa kamatayon ingon sa Bible. Isahon ako yun niya sa Hebreano 9:27, ang tanan kinahanglan mamatay. Buot pa sa tanan ta mamatay. No, mao na nga bata og tigulang, bisan unsa ang iyang tambok man siya or niwang, bisan dato siya, bisan pobre siya, kanang walay kwarta, o mamatay gihapon. Kay ngano kawatan or dili mamatay gihapon. Kay mao na ang silot sa sala. Mo na nga nakasala ka kang sa Ginoo, sa balaan niya Dios. Mo na nga gisilutan ta niya sa physical nga kamatayon. Man ang ingon sa Bible, mamatay gayud kamo. Ingon pa diri ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Mo na nga kung mamatay na ang tao, i-judge na siya sa Ginoo. Hukman na siya. Hukman siya.
Kung wala siya Ginoo, adto siya sa impyerno. Kung naa siya Ginoo, sigurado nga adto siya sa langit. Mao na nga kung ang tao mamatay, wala na gipaglaom. Wala na chance nga makalangit. Kaya nga naman, patay naman siya. Parehas na namatay nga atong nadunggan. Namatay sa langit, Papa, dili na ka mamatay. Wala na kamatayan sa langit. So, ang ikatulong nga kahulugan sa kamatayon, mao ang walay katapusan nga paghimula gikan sa Dios. Buot ipasabot nga kung mamatay ang tao, mawala na, dili na siya makakita sa Ginoo, dili na siya makauban sa Ginoo, kung dili adto na siya sa impyerno, sa walay katapusan. Dito ang pag-antos, dito ang kasakit, sa kalayo, adlaw ug gabi. Ito nang adlaw. Adlaw gud pa rin sa adlaw ug gabi. Ibot pasabot nga walay pagkatapos. Walay pagkatapos ang iyang pag-antos. Grabe nga pag-antos. Mao na nga ingon sa Bible, ang hinungdan nga nung mamatay ang tao tungod kay napasahan siya sa kinaiya ni Adan nga makasasala. Naangin ta ni Adan ug bisan ang tanang tao. Busa gitawag ka nga makasasala tungod kay kaliwat ug gikan man ta ni Adan. Muna nga ang atong padulngan mao ang linaw nga kalayo ug tungod sa iyang pag-disobey sa Ginoo. Busa gitawag ka nga makasala tungod kay napasahan ta sa kinaiya nga makasasala. Bisan wala ta nagbuhat og daotan, pero napasahan ta sa kinaiya nga masalanon. So mao na nga natural na sa ato nga mobuhat og sala kay ato maning kinaiya. Bisan walay magtudlo sa ato mamakak ta, bisan walay magtudlo sa ato nga manglimbong ta kay ngano man Unang limbong kanang mamakak ba o mangawat. wala may katudlo sa ato ag mangawat, wala may magtudlo sa ato og mamakak, pero mamakak ta kay ngano man gipasa na ni Adan sa ato ang kinaiya. Mao na nang atong kinaiya nga mamakak ta. So mao na nga napasahan ta, mao na nga mamatay ta sa physical, namatay ta sa spiritual, o mamatay pud ta sa walay katapusan, mahimulag ta gikan sa presensya sa Ginoo. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo nga si Adan mao'y nahimong hinungdan nga silutan ang tanang tao. Mo nang silutan ta sa Ginoo kay ngano man nakasala ta tubangan sa balaan sa Dios. Atong natun-an nga dili lang tagi dili gayud nato maluwas ang atong kinabuhi gikan sa ipahamtang nga silot sa Dios tungod kay nakasala man tang daan og kinaiya nato nga mobuhat og sala. Sumakaluoy gyud ang atong kahimtang, nagpaabot ra ta nga silutan didto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Amo nang atong kahimtang, buot ipasabot nga silutanan ta sa Ginoo. Kung mamatay ta, sigurado nga silutan ta sa Ginoo. So mao na nga ang atong kinabuhi, mo na nga ang atong kinabuhi usak siya ka silutanan sa Ginoo, gapaabot ta og silot. So mao na nga dinhi mo nang gitawag si Jesus nga manluluwas. Atong tan-awon sa sunod kung giunsa ta pagluwas ni Jesus. Ito nang luwas. Giluwas ta niya gikan sa kalayo kay ano man diya man ta padulong. Silutan man ta sa Ginoo tungod kay nakasala ta. Namatay na. Mao gani ang namatay na, wala na chance Basta namatay na, nagapaminaw. Dito yabo sa kalayo. sa langit. Pero ang dili maminaw, ang dili magpatuo, sigurado nga dito siya sa linaw nga kalayo. Mao na nga importante ang may baluan nato nga si Jesus di ay usa siya ka manluwas, giluwas ta niya gikan sa atong kasalanan. So mo na atong tun-an nga sa sunod nga gabi. So diri lang kataman sa atong pagtuon. Ug dili nato hinumduman nga usa ta ka makasala at tubangan sa Ginoo ug wala tay paglaom tong kinapasahan ta sa kinaiya nga makasasala.